Doon ang Ginoo mga kaigsuunan. So napunta karon sa garden atong buhaton karon mga kaigsuunan magkuata maglimpyo na punta. Ulan kayong panahon niya tambok na pud ang atong mga tanom. Nakaduaw ta maglimpyo ta karon sa atong mga balatong magpruning ta sa talong, okra o atong lantawon pud ang dito pud taon niya sa ampalaya sa atong alugbati paglimpyo ta. So ang naadre karon mga kaigsuonan, duha pa pinapay mga kaigsuon mga abot na tuon niya. So kuyogin mi ninyo o hinaut mga kaigsuonan makadasig sa matag usa kining atong ginabuhat. Sa kanunay dalaygon ang Dios. Wow.
Awong po natin ha? Awong. Awong? Naawong na yun.
Matud sa pulong mo, bisan sa ilong mo ako, o Diyos. Paigon ko ikaw, gipangga mo ako, matud sa pulong mo. Ipangnan. Ipangnan. Darong nanurok ni si Kuya dari ba? Nindot itarog tanong ang si Kuya mo din na. Na. Okay ka. O Diyos Amahan, iya sa kanan. Huwag kalibutan sa karagatan, kalangitan, Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, Diyos ni Isaac, ug Diyos ka namo. Ang katawhan, imong katawhan, luwas, alay rason nga dili ka namo sinahon. Walay rason nga dili ka pagawawon. Walay rason nga dili ka namo halaran. Sidunggan mo sa ramatan, sa tanan. Siguro ang kaya ko naman. Jack William po. Rason nga dili ka namo simbahon. Walay rason nga dili ka pagabayawon. Walay rason nga dili ka namo halaran. Sidunggan sa ilang mata, sa tanan.
Dili ka na mo simbahon, walay rason, dili ka pagayawon, walay rason, dili ka na mayaran, kasibundan. Uy, hindi matukatok-tok ka ng talong. Kalinaw dito sa? Ano mo pong bunga mo ng tiradahan? Oo, tanong niya manutok ka. Kuha sa? Lahi na mga nakadako siguro. Oh, ganda ang batas. Ay na ako kasi kakanin. Di ba kang kawin ng kanin? Kasi magtutuloy ako sa labang ito. Sabi sila, ang sa atin sa tingnan. Tingnan niya ko na yung alin. Ako sa mga kawin sa panato. Sa kalayo na yan. Ay, hindi lang ito yan. Kaya mahulog ka na. Hindi lang ito eh. Ay, soon. Pwede doon. Pwede doon. Ah.
karon mayong punta sa tanan. Putol na ta karon sa mga okra. Sa inyong gugma. Kayong hakot. Indot na kayong suliha oh. Sa magkakaroon ko na matugan ka. Oy, Tusa. ha? Nya tusa mo to na daw usa na daw oras. Totoo sister ah. Kumusta ni isang ko? Ikaw ang Diyos sa gugma, mali
There is no one like you, God. All my hope is in you. Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, to your name we give you the glory. To your name we give you the praise. You're alive, our God, everlasting. Just let your face shine on us. There is no one like you. There is no one like you, God. Tingin mo ang aking hanapan ng suon. Tagas na kayo ang atong upra. Daludong-dong dito. Malingay na. Hindi na siya ganun malingi mga suon. Kaya nakapokus na siya sa iya. Pag-ibig. Nahigam na siya, nahigam. Kaya may sili dahil yung buhi para ilalim na. Nahigam na kaya pa rin doon. Hindi siya ganahan mulingi mga kaisunan. Kaya ayaw ko daw ko pag ikaw nakaugtugid. Ayaw ko pagtipas daw ko isa naman kalakot. So ang paglakang niya mga kaisunan, hindi natin nabantayan. Hindi ko siya makatipas. Buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw. Ay laging tapat kung magmahal. Iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita ng Diyos at Panginoon. Lord. Oo, sige sister. Anak we. Ha? May orasan niya pa rin doon? Nagsuon, salamat ay sige no. Ganlog. Salamat kay sige no sa iyahang pagkamaayo sa atong matagos sa kinabuhi. So, kuanta karon. Pahulay ta. Ayan, nampit na nato mga kaigsunan. Nampit og mga na daw. Yung muna ato ang gina. Nagkuanta karon, nagtrim ta. Sige sister, abas na mi sister.
tanig ko anon kay murag Tulog ka dyan sa kayo. kabutihan mo Diyos. Nanunahan. Okay na. Salamat kayo mga igsuon sa padayon ninyong pag suporta sa buluhaton. O sa ginang atong singot karon. Kuyog sa ato ang mga igsuon. Nawag na sila kay nga una daw ta. Salamat kayo. Hinaot nga nakapadasig sa inyo sa mabong panahon ang ato ang ginabuhat. Nalimpyuhan na, wala pa namon human og limpyo tanan, labi ng balatong. Unya ang okra nag pruning ta, unya na pod mag limpyo na pod ta sa atong talong. Uban pa natong mga tanom nga na din eh. O, gusto ko magpasalamat sa inyong padayong pagsuporta sa buluhaton. Atong hinumduman, dalaygon ang Dios sa tanang panahon.